Ubay-ubay na ang natagamtaman nga kalambuan sa probinsya sa Misamis Oriental kon isgutan ang mga dagkong infrastruktura nga gimugna sa matag munisipyo sa lalawigan. Gani man, sa programa ni Governor Bambi Mano matag adlaw Miyerkules sa Magnum Radio kauban si Lambo Dondon Irat, gipaabot sa Chairman on Committee on Budget and Appropriation nga si Board Member Wayne Militante ang mga prioridad og nag-unang infrastruktura nga gikinahanglan kaayo sa probinsya. Matod ni Board Member Militante nga personal nga gihangyo ni Governor Bambi Mano ang paggamhanang nasyonal nga maghitungod sa River Control of Flood Control Project kay ang gusto maimplementar sa Misamis Oriental. Subay niini, adunay giduso ang sangguniang panlalawigan sa mga nilabay nga adlaw kabahin sa maong hangyo samahan sa lalawigan ug ila kining pagahisgutan sa mosunod nga mga sesyon sama sa pagbuhat og pagpalabang sa usa ka resolusyon nga nag-endorso ngadto sa national government. Ang maong flood control project mokabat sa 120 million pesos nga pagatukuron sa nagkalain-laing lugar sa mga LGU sa Misamis Oriental. Lakip sa mga naisgutan ni Board Member Militante nga pagatukuran sa maong proyekto mao ang mga lungsod sa Talisayan ug Medina kun diin matag munisipyo adunay proyekto nga mokabat og 20 million pesos matag flood control project. Usa lamang kini sa tipik nga serbisyo nga gimugna ni Governor Bambi Mano kauban ng mga miyembro sa sangguniang panlalawigan nga naglantaw sa kaayon ug kalambuan sa matag munisipyo sa lalawigan. Kauban si Cloyd Dalay sa kamera ko si Lambo Johnny Obshama Jr. alang sa limpyong matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.